Sa estudyante pa ta, moingon ta nga, wala maglabi na mag-ulan-ulan, sa kuway bagyo nga gideklarar. Moingon ta, way klase, kay basa ang blackboard. No? Way klase, basa ang blackboard. Muna nga, di ita may eskwela. Kay kaulan man, na basa ang blackboard. Pero, rason na to, para di ka maka-eskwela. Pero alang sa ganahan kung may eskwela, bisag ideklarar na nga signal number 1. Kung wa gi-cancel ang klase, ang eskwela yun, bisag ulan pa. No? Kaya lagi, para niya, importante yun ang klase niya. No? O sa nisa, pagsimba baya. No? Katong dili yun dibuto sa Santos Kamisa, mingon yun nga, masabot ang Ginoo eh. Kaulan, sige bitaw kong simba, kada adlaw mo ko simba. No, sabot ang Ginoo nga kuan. Di ko makasimba kay ulan. Ulan man, suway misa, no, para niya. Pero alang ka na to sa simbahan, mo na nga mag-ulan man o storm signal number 1 o 2 o 3. Rayon din ang misa. Gawas mingon ang pare nga i-cancel ang misa oy. Sama niya itong ingon nga kamay ramang tao ng alas 5 nga misa sa New Year. So i-cancel na to. No, so mo na nga cancel. Why misa? May di man mo misa. Sama po sa maestra maingon nga why klase. Bisag wa pa ni bagyo. Why klase? Maestra na gud. Pero mo nang hagit nato mga isuon, hagit sa kanang mga hingtungdan kung unsa ka kadiboto sa imuhang pagtuo. Si San Juan diyan sa Ebanghelyo karon nakakita kang Jesucristo, ningon siya nga anaa ang nating karnero sa Dios nga nagawagtang sa sala sa kalibutan. Siya nga akong gisgutan pagingon ko, may tao nga moabot sunod kanako, apan labaw siya kanako, kay diha naman siya sa wala pa ako matao. Kita ni na pamalandungan ni San Juan. Wala nakakita siya. Kay iya man ang pamalandungan. O desidido man siya. Kumbinsido man siya na si Jesucristo mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mao nga iya gibarugan ni siya. No? Gani ningon pagid siya nga makita mo ang espiritu nga mukunsad o mutugdon sa usa ka tawo, siyang magbunyag pinaagi sa Espiritu Santo. So pag matuod ni San Juan na siya ang Mesiyas, siya ang gisaysay sa mga propeta, siya ang gipasabot sa balaang kasulatan sa Old Testament ug mao na nga dunay bag-ong testamento. Alang sa mga Hudiyo, nagpaabot pa sila hangtod karon. Panalang ka nato, ang tanan nagpunting gayud nga siya ang pangalan niya labaw sa tanan. Mao gani nga nini pong adlaw gisaulog pud ang kanang the holy name of Jesus. The holy name of Jesus nga sa karaang katedral sa una, sa wala pa ni karong bag-ong katedral nga nausab, kadtong kakita kahinumdum siguro mo nga ang sa sanktuaryo kadtong upat ka anghel nga nagkunit sa kwadrado nga frame nga dunay ngalan
dunay monogram nga IHS. Buot pasabot na to. Jesus, the human Savior. Jesus, the human Savior. No? Kay lagi, ang ngalan ni Jesus, mao man niyang gisulti ni San Juan nga to, siyang sulat nga to kang sa Pilipos, nga as the name of Jesus, every knee should bend, of those in heaven and on earth and under the earth, and every tongue confess that Jesus Christ is Lord, to the glory of God the Father. Philippians 2 verse 10. So, mo nang IHS. At the name of Jesus, every knee should bend. So, mo itong kuan, butang diha sa sanctuaryo sa ang sanctuaryo sa katedral, atong IHS, gani makita sad kana natong sa mga religious articles or mga simbahan, no, nga in form of art nga nagulagway nga si Jesucristo mao ang ngalan nga makaluwas, no, mao nga alang kanato bisag kaulan, kabagyo, dili kini makapildi sa ngalan ni Jesucristo nga atong gisimba, no? So kaulan tuod, basa siguro ang blackboard, basa siguro ang agianan, pero ang simbahan mopadayon gayud sa pagsangyaw sa Ginoong Jesucristo, pagsaulog sa iyang sakramento nga gibilin diri kanato. Manindong paliw. Si Juan